nagampo. Nagampo una sa tanan nga mangayo kita og pasaylo. Pasaylo nga kita giisip nato nga nanginahanglan sa kaluoy o grasya sa Ginoo sa iyang ingonta paghatag og kaluoy. Ang pag-ampo, mga kaigsuonan, dili gamiton sa pagdaot sa uban. Usahay maingonta may pagmamatay na sa Ginoo or may pang mauni ang dangatan sa iyang kinabuhi. God will never respond to that kind of prayer. Ang ayan nga tutukan nato nga unsa man di ay ang gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo alang kanato nga atong ingonta kuptan ug puy-an. Matag usa kanato managlahi ang pamilya, managlahi ang atong kostumbre o ang atong ingonta mga gawi, ang atong ingonta mga gisunod nga mga pamatasan sigon sa pamilya diin tagikan. Ug dinhi gipalanog sa Ginoo nga mianhi siya aron pagpabuka sa atong mga mata nga kitang tanan managsuon. Dili sa ingon nga gikan ta sa usa ka amahan ug inahan in blood relation, apan kitang tanan usa ka pamilya diha sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo. Pagtuo nga dili ingon ta exclusive mga Katoliko ra ni mao ni ang pamilya diha kutob. No. Pamilya nga molangkob sa tibuok katawhan, managlahi man ang iyang pinulungan, managlahi man ang iyang ingonta kolor, managlahi man ang iyang ingonta kagikan. We are all connected because we are united by God as one family. Wala makauyon ang Ginoo nining usa ka nagampo nga iyang gitamay ang iyang isig kaingon nga nagampo. God will not tolerate that kind of attitude. So, pangutan-ah ang imong kaugalingon, are we oppressing others in order for us to rise above? Dili lang diha sa atong ingonta kinabuhi, tan-awon pod nato ang kinabuhi sa uban nga naglupig ngadto sa iyang isig kaingon. Mao ni ang atong misyon. Ug mao ni ang misyon nga gidala ni Hesus dinhi sa kalibutan. To bring all things together under His name, that all may be one. Looking at the scientific or
the genetic composition sa atong pagkatao. Regardless of where you live or where you are from, gikan ba ka sa Madagascar, gikan ba ka sa Malaysia, o gikan ba ka sa Africa, Europe, or America, 99.9% all human race are 99.9 genetically identical. Wadyo'y kalainan natong tanan. In terms of genetic characteristic of a person, 99.9%. We are all the same. But in reality, sus mga kaigsuunan, lahi gyud. Lahi gayud ang atong ingonta pagkinabuhi. Sukwahi sa panglantaw nga iya sa Dios nga iyang gidala dinhi sa kalibutan. As we observe World Mission Sunday, that mission remains to be accomplished, that all may be one. Ug tuod mga kaigsuunan, kita naninguha ug naningkamot apan lagi kun kita dili mo angkon sa atong mga sayop, there will be no transformation. There will be no reconciliation. There will be no unification. So mauna nga mangayo tagpasaylos Ginoo ay oppressed so many people sa akong kinabuhi. Wa tagaig husto nga sweldo o ingonta gi naa kay gipabor ngadto niya at the expense of sa uban nga magkalisod-lisod. No, that should not be. Whether in politics, in economics, even mostly in the church. Mauni ang angay natong ingunta pamalandungan. How can we end this oppression? Pasalamat mo mga kababayan nining panahon na in the year 1950s, 60s, even earlier, lahigyod ang pagtratar sa mga kababayan sa niaging mga dekada sa katuigan nga milabay. Oppressed, stereotype, o gingon man least opportunity given, labi na kung ikaw lahi pod imong kagikan, black against white races, lahi gayod. Even here dinhi sa atoa, discrimination is very much real. Ugunta mga kaigsuunan, undangon na nato hinay-hinay kung mahimo man atong paspasan. Kay mao kini ang damgo sa Ginoo nga iyang gipadala dinhi ang iyang anak to end the oppression, to end discrimination, to end war with each other. Uglayo niini mga kaigsuunan, let us begin by accepting our mistakes. Ginoo, pasaylua ako nga usa ka makasasala.
When we begin to see ourselves needing of God's help, diha mga kaigsunan, we are open to God's direction. Unsa may iyang giingon, ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. What does this mean? Unsa may buot ipasabot niini? We can only rise in life when we lift up others as well. We rise when we lift up others. Lifting them up in their dire need of forgiveness, lifting them up in their pain and sorrow because of problems, lifting them up in their life wherein they are financially suffering, o guban pa, giving them hope and giving them back the faith, and most especially giving them dignity as a person. So mao kini ang laom kaayo nga buot ipaabot kanato ang atong Ginoo. It starts in the prayer. And with what we pray, may it be done accordingly to God's grace. When we accept our failures in life. So busa mga kaigsunan, iniguli ninyo, if you oppressed somebody, maybe a family member, yes, we need to reconcile. In your working places, sa inyong trabahuan, if you oppressed somebody, bully in your school, bullying your classmates o guban pa, you need to ask forgiveness and change. Rise your life from what is not good by lifting them to be good like you. So mauni mga kaigsuunan ang atong misyon na angay natong buhaton o kabuton. Palihog manindong.